gikan sa pagpaglutos, gikan sa pagkagantoke, gikan sa pagpagdaybiyay, lahi mo na siyang depensor sa simbahan katoliko. Mata na si San Pablo. Huwag din hiningatong tulumanon. Inyong masayran ang kamaturan. Kayo sa kamaturan. Okay, mayo buntan mga kaisuna na shout out sa tanan nga naa nagtanga sa tong live sa dual feed o Facebook page. Mayong adlaw kanyang tanan o kaninyo tanan nga dali ni mayong buntan o mayong adlaw Domingo. Domingo ba ron? O Domingo lagi. Adlaw sa pagsimba ay mo kalimot mga kaisuna. Di na to palapyon ng adlaw kay kausara rin sa simana ng Domingo. So, gyatagan ka sa Ginoo o adlaw na kita makapahulay sa itong mga buhat ni Kans Lunes, angkot sa Sabado. Salamat sa Ginoo na ipapahulay ka. Dunay adlaw na gigahin alang ka na ito na din ita maulipon sa itong trabaho, ita maulipon sa itong negosyo. Okay? Dunay adlaw ipapahulay. Papahulayin na ito ang itong lawas o kalag. Aron makapahulay po ng Ginoo diha sa itong kasing-kasing. Okay, ang ako ang tiba karon na gikagihatag o gikahin sa ito ang presidente ni Bro Upik Vicente Bitinol in charge yan ako na ipaniwagda aning pagsaysay sa kinabuhi ni San Pablo kay hapit na baya ang Pista sa lungsod sa Inabanga. Ha? Kisay patro ninyo? Kamu taga Inabanga, naibaw mo kisay patro ninyo? Doon na uban, huwag nahibaw. Alam mo, huwag nahibaw ni uban. Kaya di siya. Kisa tingnan sa iyong patron? Senyor San Pablo. So karon atong iskutan mga kinsunan, kinsa ba rin si Pablo? Ha? Kinsa ni si Pablo? Dinas Pablo na lang sinusunod niya. Pablo? Siablo na Ablo. So ito rin si San Pablo mga kinsunan, wala siya. Kining niya, usagis siya ka apostol sa tuwang Ginoo. So, before siya na himong apostol sa itong Ginoo, unsa ba iyang nagnatag sa iyang pagkatao? Unsa ba na siya? Tagasa ba na siya? Ha? Tagadiin sa Pablo? O, ako kayo ba na? Si San Pablo, unsa na siya ka sa iyang ang nalang niya sa kuan, sa Hodiyo, sa mga Hodiyo, o kana sa Hebro Saulo. Kaya kasi nabawa si Saulo. So, si Saulo sa ato sa Bisaya sa mana? Spanish, as kanang Spanyol. Pablo. Oh. Paul sa ato sa English. So, niya taga-asama ni siya. Natao ni siya sa Tarso. Tarso. Lungsod sa Turkey. Kanang Turkey, sa ato ng karon sa panahon, sa una Sicilia. No? Turkey. Sa ito pa, natao sa Tarso, lungsod sa Turkey. O Turkey, mara? Kanya, nahimo siyang Roman citizen. Sa ito, Roman citizen siya si San Pablo. Niya, sa iyang pagdako, sa iyang pagtubo, isip po sa katawang ni ng kalibutan na, nagdako siya diha sa relihiyong pamilya o relihiyosong pamilya na gitamot o mayo sa mga Hudiyo. So, namatuto ni Bayo si kini kina San Pablo. Ipa-eskwela kini dito sa Jerusalem. Ha? Kung saan ko pa din eh, ikan sa grade 1, grade
school, college, elementary, high school, college, mao na ang iyong mag-estudyo dito. Kung saan mo pala din eh. Hangtod nga, nahimo siyang pare. Asa to? Nahimo siyang parisiyo. Asa na yung mga pangko sa maling parisiyo? Batid! Nahimo siyang batid sa balaod. Balaod ni Moses o sa mga propeta. Moni ang iyahang kinabuhi mga kagsunan. Kini si San Pablo. Ya, impulsya kayo ni siya sa Roman Empire o sa mga Hudyo. Grabe ang iyahang pagkatao. Di ba sa basa ni siya? Ako kini mabasa sa Puhat 22, versikulo 3, mga kagsunan. Karon, sa niya kasi nahinang pare sa mga Hudyo o parisiyo, alam niya ang Judaism, Judaism ng relihiyon para niya maugyot ang iya sa Ginoo. Wala doon na infal na relihiyon na iya sa Ginoo ang Judaism. So sa iyang kapatid, mo ka na iyang nabot sa iyang huna-huna na wala lain relihiyon pa. Mo na mapag-abot sa Ginoo sa Kristo. Nausa ba nga, nagtupon ba na itong Ginoo o Kristyanismo? So, na nagtupon itong Ginoo o Kristyanismo, nahimo kining gautan. Gautan kini sa pagtan-aw ni San Pablo, isip o sa kaparisiyo. Namatod pa niya, kining Kristyanismo, babag o rebelde, nagtuglo o kasaypanan. Mo ka na ang iyang pagtanaw sa Kristyanismo. Ato ka na mabasa niya sa Buhat Kapitulo 6, 1 na sa 15 o Buhat City 1 na ito sa 53. Mao'y hinungdan na nangayog siya o kanang pagtugot. Ato ka na mabasa o katong basahon aron maklaro sa naminaw kung tinuon pa ang atuang gisulti. Buhat, kapitulo 6, 1 na ito sa 15. Kaya gito si Stephen, apil naman siya, no? Wala madugay sa talag, anak o kadagahan ng mga tinunan. Nabigay ang mga Hudyo o mga Hudyo na Grego ang pinulungan. Ang mga Hudyo na Grego ang pinulungan ngayon na ang ilang mga biyuda wala ka bagi sa ilang bahin sa matag-adlaw na pag-apod-apod. Busa gitigong sa 12 apostoles ang tanang tinunan o ginan. Dili magayo na palabihon namo ang pagkatiman sa pagkapunapod sa inatlaw panginahanglan kaysa pagwali sa pulong sa Diyos. Busa mga isyon, pagpili ka mong pito kataw gikan kaninyo na kasaligan, puno sa Espiritu Santo o sa kaalam o amo silang tugyanan ining buhaton, ining pagiya. Magagahin ka mo sa tibok namong panahon sa pag-ampo o sa pagwali. Ang tibok pundok na himod sa sugyot sa mga apostolis busa dipili nila si Stephen na puno sa Espiritu Santo. So ako gusto tayo si Stephen kaya ako kayo siya o kanang kuhan, kabahin sa itong istorya karon. Si Stephen o sa katao matuno sa grasya o sa kahon. Naghimog na kung mga milagro o mga buntahan na katingalahan at umangan sa katauhan apan na mga tao na misupak o naglantoki kaniya. Ang uban kanila mga Hudyo na taga Sirene o Alejandria na sakop sa sinagoga na gilirlang na taong gawas nun. O ang uban taga Sicilia o Asia apan si Stephen puno sa Espiritu Santo o kaalam o tugot nini wala sila makapuntog kaniya sa lantukin.
So doon ay panagagpogi na tabo, tabo tayo sa Christian, tayo sa Christian o sa Judaism. Busa, sa tago, nanuhon sila ang mga tao ay ang Panginoon. Nakadugog kami kaniya nga nagpasipala ang Moses o sa Diyos. Tungo din eh, nagubog ang mga tao o ang mga tagadkuan sa templo o ang mga matutudlo sa palawag. Kunya ilang gitakop si Stephen o gitala nilang nato sa labaw hukmanan. Kunya ilang gitakopan ang pipilat sa mga tao ang pagsaksi pagkat matod ka niya. Tingnan sila, pinitohana kanunay na pasipala sa atong palang templo o sa palawag ni Moses. Nagumog na mo siya o ngayon na kining na yung usbon. Nagumog na mo siya na ngayon na kining Jesus na nasalit nun magupa sa templo o usbon niya ang mga tulumanon o gibilin, nagibilin ni Moses ka na to. Ang tanang mga sakos sa labahumpanan nituto kay Stephen o nakita nila na ang iyang naon na isama sa naon sa anghel. Dili ani putuha makaisunan, dako kayo ang kagubot na nahitabo talin sa Kristyanismo o sa Judaism. Para nila, daotan kining grupuha. Daotan kining grupuha para sa mga Judaism. O gani, si San Pablo na Saulo Pacanento, nangita siya paagi na iya kini mapuntok kini maong grupo. Matod pa din sa Buhat City, ang pangulong pari ng utana kay Stephen tinutok kini. O si Stephen Bitubag, mga insun, mo kini ang taas kayo na history o istorya ni San Stephen. O mo kini ang nakapasuko ni San Pablo sa taas niyang mensahe na makadaot sa iyang katulungan o grupo. Muna nga si San Stephen gipapatay ni San Pablo. Gipapatay ni San Pablo si San Stephen. Siya mao ang unang martir sa atong simbahan katoliko. Si San Stephen. So, iyang ginutos ang Iglesia Katolika. Usa na rin. Ginutos ni San Pablo ang Iglesia Katolika. Kaya may mga naman niya itong mga iksoon na ano sa mga gilutos sa Iglesia Katolika? Kining Katoliko mo pinagilutos ni San Pablo. At ano nabasa? Dala sa buhat 8:1-3. Dala kayo ng adlawa nagsugod ang mapintas na paglutos batok sa Iglesia Jerusalem. Ang tanang mga matutuo gawas sa mga apostolis nagkatibulat nato sa lalawigan sa Hudiya o sa Maria. Si Stephen gilubong sa pipila ka mga tao Diyos nun o nagpagutan sila pag-ayon tungod sa iyang kamatayon. Apang gigubot ni Saulo ang Iglesia o gipamiksik niya ang mga kabalayan o gipanakot ang mga matuto lalaki o babae o gibayog niya sa bilangguan. Ginutos ni San Pablo ang Iglesia na gitukod sa itong ginawang Hesus Kristo. Kini Iglesia ha, mao ka na ang Katoliko. Pero ano sa may naitabo? Ngayon, sa pagpaglutos ni San Pablo, ha? Ano sa may naitabo? Siya gikabi sa atong Ginoo. Ngayon ang gikabing man siya sa itong Ginoo. Ha? Aron himuon siyang maghuwali sa iyang simbahan na gitukod na mao ang Katoliko. Ato ka na mabasa diha sa Buhat 9:1-31 ni Panao siya. Ha? Buhat 9:31 Mani ang pagkabing ni Saulo. Yato higayon na. Nagpadayon si Saulo sa mapintas na pagpanghuga sa pagpatay sa mga tinutasyo.
Miyag po siya sa pangulong pari o nangayong mga sulat na mapailah ka niya, na mapailah ka niya nito sa mga sinagoga sa Damasco o siya itugutan sa pagdakop sa mga sumusunod sa dalan na iyang makitaan dito, lalaki o babae o pagdala kanila balik sa Jerusalem. So, bukod ang mayo sa Saulo, ang mga Kristiyano, o dito, ang Ginoo na kiksulti kang San Saulo, o sa may Ginoo niya. Ha? Ngayon ang Ginoo, Saulo, Saulo, nga nung gilutos mo ba na ko? Kinsa ka ba Ginoo? Ganun na kaingon ka ba na nakagilutos na ko? Mga kaigsunan, ang pagpamatay o ang pagflutos ni Saulo sa Iglesia ni Tokyo ni Kristo, maoday ka na ang paglutos ng Kristo. Sa ito pa, si Saulo, isa ka bang lulutos sa Iglesia Katolika? Isa siya ka Iglesia na. Pero, sa mga, niya ng panahon na, ikamit ko isa, ni Kristo, ang pamantala sa bagong balita sa dibuho kalibutan. Mokini, ang sulti na San Pablo diya sa buhat 22:16 o buhat 22:12-18. Mayroon ang atong Ginoo Saulo Balon o Blakaw kaya patuloy ka sa halayong dapit ang dapit sa mga dilihudiyo o sa mga matita mao ka na ang lugar sa mga pagano na dapit. Matuntan niya sa Roma ang buhat 23:11 lakaw na tingol ka ng saksi na kanako din sa Jerusalem musaksi ko sa kanako dito sa Roma na ang buti pasabot siya giyatagan sa Ginoo misyon sa pagwali sa mayong balita alang sa katauhan sa tibuok kalibutan. Na mabing pasabot si San Pablo nakabit pagkakrisyonismo o nahimo ng sakop sa katoliko na simbahan. Si San Pablo katoliko na magwawali. Mga ka na mga kaigsunan, gikan siyang pagpaglutos, gikan siyang pagkaglantobi, gikan siyang pagpagdaybiyay, nahimaw na siyang depensor sa simbahan katoliko. Mga ka na, si San Pablo. Siguro mga pagpapay na ta, nalang siya pa may gipili sa Ginoo. O sa may rason sa Ginoo, na si San Pablo may gipili na mahimong magwawali, na musaksi sa pagkawang testamento. Ano ba? Ano nilimang si San Pablo may kainan? Walakaw gato sa Roma? Ano? Ano? Wala mag-ainan din sa Biblia? Tinood si San Pablo dito Roma, pero ano wala mag-ihatag dito ang dako kayong responsibilidad sa pagwali sa mga pagano nito sa nagulain kanasuran? Ano si San Pablo man? Ang rason tungkol kay San Pablo influensyado. Dato siya kinaadman. Tapos si San Pablo, si San Pedro, paano to? Mananagat. Mananagat. Kaya si San Pablo, pag mo kinigamitong ni San ni Cristo pag-holy, pagkabig sa mga laylaing nasod, timan na to, nga tunay na kailayang pinulungan. Matag nasod, ano na kailayang pinulungan? Kung si Pedro mo ay hangipadaan ito, mo sa mas Pedro nito, mag-nga si Pedro nito, di ba nabaw sa mga pinulungan? Kino si San Pablo na ito sa pinulungan Hebreo, Hebreo, batid sa Hebreo, batid sa Grego, o doon na po na ito ang gamay sa atin. Mula na,
gipili siya sa Ginoo kay makakabig siya. Tungod kay maayo siya musulti sa Hebreo, maayo po siya musulti sa Griego, o maayo po siya musulti sa Latin. O karoon siya sa Pedro kay Patron. Di ba siya sa Pedro kamo, gusto niya kay Griego? Sa mga Griego ng mga area. Sa mga Latin area. Sa mga Hebreanon. So, mali ang pagkabig. Nga di ba siya magkakomunikate? Bisa kami kita karon. Kung na ay tingin mo mag in English, wato sa mga English country, mag-isang mo dito pagkabig nila. Kay Bisaya, ramagang na ko. Oh. Muna, ang rason mga kaisunan nga si San Pablo ang dipili sa Ginoo na musagyaw sa mga pagalong nasod, mga ETS, o unsa pa nagyan ng mga lugar na daghang Ginoo. O paan ba, tungkol siya ang kinaadman, na makakumunikit siya tungkol siya ang kahibalo sa pinulungan, muna daghan ang nakabig. Dahil ang mga nasod ang nakabig mga kaisunan ko diyan ni Kristo. Mga tao, nadaghan siya mga sinuwat, nadaghan siya mga libro na sinuwat. Ano na, tungod kay makakumunikit siya ang maayo sa iyang mga sunat, sa nakailaing mga simbahan o nakailaing mga nasod sa tibuok kalibutan. Karon, si San Pablo, usan na siya kakatoliko na depensor. Sa una, magsigi siya pagkapakyo sa katolikong simbahan, hangtod niya, gikabig siya sa Ginoo. O sa diyan, nakabig na siya sa Ginoo. Iyan ang gibati ni San Esteban. Kanto si San Esteban, boto yung unang depensor sa simbahan. Si San Esteban, unang martir o unang depensor sa simbahan katoliko, nga ginutos ni San Pablo. O iyang gipatay. O siya yung napuli. Si San Pablo na ang napuli na depensor sa katolikong simbahan. Siya na nagiglantogi sa mga Hudyo. Siya na nagiglantogi sa mga ETS. Sa mga tao, mga kapatid, Ginoo. Boka na si San Pablo. O karon, mulaan ta nga matagay na bangga. Kaya na itong patron din eh, ang atong panalipot din eh, ang atong depensor din eh, mo, San Pablo. Mabit ito na nga kining parokya na ito, kasi kayo ni mga sipdi. Kini mga sipdi nga niya sa itong parokya, kasi, lalang basig sila, tungon kay ang Espiritu San Pablo, ani-ani ni. Siya mo yung depensor sa katolikong simbahan. Kaniyato, nalipay siya sa pag-atake. Pero sa diyan na kabig siya sa pag-atuseros, siya na po yung kisakitan. Ngayon naman, di ay lalim. Di ay lalim kung atakihon ang usang kabutang na atong gibahal, atong kihigugma. Pwede na mga pastor, na mga pastor na grabing pag-atake sa katoliko, kung makabig na sila sa pagkakatoliko, o sa'yo may tabo, kung doon ay masipak nila. Mas grabe ang hitrin nila. Mas init ang ilang utok kung doon ay matake. Ano mo na? Kaya doon po na ilang himo kanya ito. Masakitan sila. Kaya sa San Pablo, di pasakitan sa Ginoo sa San Pablo. Nakaambo siya. Kung sa kasakit ay ang himo kanya ito. Ipabati siya sa Ginoo, sa gibati ni Esteban, sa diyan kinipisaan ni Esteban ng Iglesia, gibati usap ni San Pablo, ang gibati ni San Esteban. Mga kala, mga kaisunan ko, diyan ni Kristo. Muna, si San Pablo o si San Pedro, layag po sila o Roma. O sa ilang pagkat po, bumalik po sila, gibati mga kaisunan. Ha? Nagdungan sila dito pagkamatay niya kong tuig sa Sintay City Eden sa panahon ni Emperador Nero na sa kapatugan ng Emperador na mo'y naglutos mo'y pag-iitan na maglutos sa Kristyanismo sa Roman Empire si Nero o nang kitirgituhan siya o 666 kay grabe at iyang pagkadautan. Gipatay nila ang mga Kristiyanos. Gipatay pagyod nila ang
duha ka mga veterano na mga saksi ni Kristo sa bag-on testamento. Kinsa man to sila? Si San Pablo o si San Pedro? Gipatay sila niya sa Tuig sa Sintay City o kanang gikarunayan sila. Giisip sila na santo sa atong simbahan katoliko. O niya, sumad ka na sa pagkamatay, pagkamartir ni San Pablo o ni San Pedro, o na atuan patron din sa atong lungsod sa Nabanga, si San Pedro, o si San Pablo o si San Pedro. Kahit barkada maninduha mga kaisunan, walang ikuyog ni nato, si San Pablo o si San Pedro, mga duhat na mga saksi sa bagong testamento ni Kristo. Wala sila ang atong patron din. Wala magsaulo kita sa pista karong June 29, 30. Pwede basta-basta. Hayaay kayo ng Inabanga kay nagkapaton o patron na pag-iitan mga patron na veterano si San Pedro o si San Pablo. Wala kata kita mga katoliko kaya itong patron din eh mga pag-iitan mag-ugat ko sinaligan dagis sa Ginoo. Dapat musalig pa ta. Musalig ta o kinahanglan na masimba ta kanunay sa mag-adlong Domingo kaya di basta-basta ni atong patron din eh. Ang atong tig panalipot, naibad ako si patron, tig panalipot, maunay tig panalipot sa atong parokya. Bisan pagkatoliko, dili katoliko, kumo kay ang patron nato din eh, si San Pablo. Ang atong patron sa San Pablo, kung naamon ang puyo din eh sa atong parokya, gi-appeal mo sa pagdipinsa sa atong patron. Bisan mo din mo katoliko, bisa pang tagpulit, biyay mo sa mga santos, pero kumo kay si San Pablo atong patron, ginipisaan mo, gitabangan mo, bantayan mo, mauna ang atong patron, si San Pablo. Ug inyo nang nabati ang mga kamatuoran dinhi ning atong tulumanon. Kay usab-usabay kamatuoran. Ako lang hinaot, kadaghan kamog lakat-unan. Daghang salamat.